Good, sa pangalan o kakasa. Rendel Kabugwas, Mandog proper, Mandog Davao City. Ano yung pinakapaborito ni mo parte rin sa Unilag? Kanang ascorbic acid Sa mga activity rin? Libre gupit, libre manicure, libre... sa mata, check up sa mata. Okay. Wala sa misyon yan, hindi mo rin. Oh, Gusto mo nagkampal kay buwang gigamit sa alagang nila. kanang Rexidol 40 Ano man? kay makawala sa pamahol labad sa ulo kanang labi na gikan ko biyahe mag-drive og tricycle. Recommend mo ni mo mga tambal ato sa Unilab. Oh, Kasi mensahe ni mo sa alagang nila event na to. daghang kayong salamat no sa event sa Unilab karong adlawan diri nga barangay sa Mandog yun nilang napili nga ilang serbisyuhan og tagaang maayong panglawas. Daghang kayong salamat sa Unilab og sa Lab Radio